Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Mga igsoon, ianata sa ikanapulog usa, 11th nga Domingo sulod sa ordinaryong tuig liturhiko sa atong simbahan. Og niining Domingo gisaulog usab sa atong civil society ang Father's Day. So ato sa nang i-recognize dinhi, iampo nato ang tanang mga fathers. Lingian ang mga fathers og naong dihas kilid nimo ing na Happy Father's Day. Na apil na sa nang mga fathers nga sige lang panukhang wa pakasli. Bisag asa lang mag-iti-iti og anak, kana fathers gyapon na nyanay nangutana nako, Father, pwede mong i-appeal? Nako kani manggong kasaulugan na sa civil society ni, ang ilang gipasabot kadtog yung naay anak, nganong nahibaw man ka. Iningon rasad, what do I? Bitaw, pwede sa mig i-appeal pero spiritual fathers man may ay na lang mig i-appeal ana ang kana lang yung biological father atong iampo nga mahimo ang mga fathers nga responsable sa ilang katungdanan labi na gyud diha sa pagpalambo sa Kristohanong pamilya niya. Iampo nato ang atong mga leaders sa atong nasod nga magkasinabtanay unta, magpuyo sa paghigugmaay dili sa pagsigig away. Salamat sad sa Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga nahigugma nato dinhi, labi na gyud ang sigig pamalit nining atong mga slots nga unta punon sad sila sa gugma ug mga grasya gikan sa Ginoo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, O Dios nga makagagahom among kalauman ug kusog, kun wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Mibiya si Repidem og miabot sa disyerto sa Sinai og nagkampo sila atubangan sa bukid. Si Moises mitunga sa bukid aron makikita sa Dios. Gitawag siya sa Ginoo didto sa bukid ug giingnan, isulti kini sa mga kaliwat ni Jacob ang mga Israelita. Nasaksihan ninyo ang gibuhat ko sa mga Ehiptohanon, ug kun giunsa ko kamo pagdala nganhi kanako, ingon sa pagdala sa agila sa iyang mga piso, diha sa iyang mga pako. Kun magmasinugtanon kamo kanako, ug magtuman sa akong mga sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Ako ang tag-iya sa tibuok kalibutan, apan kamo ang pinili kong katawhan. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako, ingon nga mga pari, usa ka katawhan nga gigahin alang ragayod kanako. Mao kini ang isulti mo sa mga Israelita. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang mga yuta. Alagari nga malipayon ang Ginoo, duol kamo kaniya sa masadya nga awit. Sayri ninyo ngang Ginoo mao ang Dios. Siya nga nagbuhat kanato, kita iya gayud. Ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumala. Ang Ginoo maayo gayud, ang iyang kaluoy nagalungtad
hangtod sa tanang kaliwatan. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato, kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon, kita karon gihimong matarong sa Dios, ug busa labi pa gayong luwason kita niya karon gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadto mga kaaway kita sa Dios, apan gihimo kita niya nga iyang mga higala, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug karon nga kita mga higala na sa Dios, labi pang luwason kita niya, pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara, nagmalipayon kita diha sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, nga napasiguli kanato ngadto sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Hesus sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon og makaluluoy man sila daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingna niya ang iyang mga tinun-an, daghan ang anihon apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Gitigom ni Hesus ang iyang napulog duha ka tinun-an o gihatagan silag gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini: ang una si Simon nga ginganlag Pedro, og ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago, og ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe og si Bartolome, si Tomas og si Mateo ang kobrador sa buhis, si Santiago ang anak ni Alfeo og si Judas Iscariote og si Tadeo, si Simon ang patriota og si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Hesus. Kining napulog duha gipadala ni Hesus uban niining mga pahimangno.
Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni sabisan unsang lungsod sa Samaria. Adto Hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Lain na sad nga makatandog nga gibutang sa ato karon nga lungsuranon kining atong weekly nga diocesan nga paper nga nasubo ang atong Santo Papa si Pope Francis tungod sa report nga taas kayo ang pagsaka sa kaso sa hikog sa mga batanon. Dugay na kong gasigig sultiani nga nisaka gyud maayo ang cases sa suicide sa mga batanon. Gani kung magpakumpisal mi og mga eskwelahan bisan sa level sa grade 6 nga mangumpisal naagi pipila mo ingon, Father, naka-attempt ko og kuha sa akong kinabuhi to end my life. Labi na gyud diri high school, labi na gyud ini college. Nag-contest ni sila. Ang lain sad nga isulti bisag elementary masyako, Father, I committed premarital sex. Mas daghan aris high school, mas daghan na gyud inig-abot nag-college. Lingi ay mong tupad. Yung nawa ba kay planong maghikog? Sige. Na. Waka kay bao. Kana imong tupad diya. Waka kay bao. Nananay kuan. Nananay gi plano-planohan. Unsa man ang number 1 gyud nga rason nga ang tao makahunahunag hikog. Kung wa na siya mobati nga siya gihigugma. Bisag unsa pa ka kadaghag kwarta, bisag unsa pa ka successful, bisag top notcher pa kas mga board exams, ikaw pa ang dagko kay ranggo sa kompanya, bisag ikaw pa mo'y pinakasikat nga celebrities kalibutan, pero maka-feel gani kang wa na kahigugmaa in your intimate moment in your heart, patay gyud ka diha. Na magani pari madre maghikog nya magmisa mi kadaghan aning tao, daghang tao kami pag center of attention, pero usahay ma-feel namo we are not loved anymore. Kana bang ang mga tao ba bang manglakaw ya mo ending gyud ka nga ikaw ra gyung usa nya do na kay gusto nga himuon bawal. Ana, nasa nalay mong buhaton? May pamatay. Yang ano man nga daghan mang mga tao nga maka-feel nga wa sila higugmaa. Ang unang culprits anang maong kahimtang maogyod ang pamilya. Family. Kay kun ang usa ka tawo dili gani makaangkon nga ako ning pamilya that I belong to this family, ma-feel gina niya ang vacuum of relationship. Mura siya na ay gipangita nga di niya makita. Kay ngano man broken family. Produkto sa broken family. Muna ang simbahan mo ingon gyud why divorce? Bahala nag mga pangos o mga ungas o mga musmos wa gyoy divorce. Ngano man luoy kaayo ang inyong mga anak nga inyong gibuhat nga iniglingi nila bakante na wa nay papa wa nay mama.
magguba sa nang ilang kinabuhi. Ikaduhang culprit kanang mga maghimo anang premarital sex. Kana bang way mga kasal unya wa pay pamilyang gitukod unya magtinukhangay na. Oh, tinuod gid na. Daghan kay mga umpisal nako nagdepresyon. Labi na yung moabot na sila sa ilang adolescent age. Kay masuya sila sa ilang mga kauban nga ini graduation, ini activity sa school, naa dayon ang mama papa nya siya, wa gani kay ang iyang mama nga gitukhang sad sa uyab, nakatong iyang papang wa niya maili, hain nakakaron, wa sa gyud magpakita ang iya sang mama ni abroad pod kay naningkamot in town, unya gibilin siya sa iyang lula ug sa iyang auntie baka nga mga terror sad kaayo ang uban. Maghilak in town nga makaingon, hain man akong papa, hain man akong mama, may pagwa na lang ko pakatawha. Da, hilom lagi mo. Muna kamong mga ulitaw, apil na sad mong mga minyo, ayaw in taon mo panukhang anang dili ninyong asawa. Gidili gina sa simbahan ang premarital sex, gidili sad na ni Kristo. Kay luoy kaayo ang epekto ni ana. Luoy. Kamusang mga babae, mga dalaga nga wap amo tukhang nga ay sad mo patukhang oy. Luoy kaayo ang inyo unyang sabakon nga anak naa pagyoy taga dinhi simbahan nag-alagad na nga buntis nga way bana. Nya ang subo pag yung palandongon do na pagyoy akong mabatian nga istorya siya iya man ang plano pader. Nga naman siya, daan naman na siyang gaingon, di ko magminyoy, magpaanak ra ko, kapoy kay buhian ang bana. May panang anak. Nya, asam na padung imong anak ko niya inikadako nagmangita nagpapa. No. Lingi ay mong tupad. Ning naa kay papa. Ning na ba yung naa kay father. Pangutan na. Nya mudoko ganina siya padi patong niman padi. Ana nya sunod nga culprit nganong daghang maghikog kaning bisyo. Kanang bisyo sa mga ginikanan, bisyo sa ilang mga gisaligan nga mga tao. Usahay pa maapil pa sila sa bisyo. Na pagid intay musuyo ang papa, imolested pagyud ang anak. Luoy kayo. Ang anak na namolestiya sa iyang papa nga iyang gisaligan or sa iyang stepfather kay ang mama sad nagminyo og lain, nagdasad sa iyang anak nga dalagita nya nagminyo og lain kay this is the right person I found. Og kadto sang iyang gibanabana maura say ni unay og molestiya sa iyang dalagitang anak nga ibilin ngadto sa balay. Kana sad lain na sa nang kaso bisyo. Digilingi ay mong tupad. Ning na, sa may bisyo ni mo. Makahikog na. Mao na, sa atong ibanghilyo karon, si Jesus nag-hiring. Nag-hire siyag mga laborers. Kinsay mo apply, ta sa kamot. Huh? Nag-hire si Jesus in siya daghan kayong i-harvest jutay ragyod ang mga laborers. Kinsay mo apply sa kompanya ni Jesus, ta sa kamot. Ang wa mo apply, ang di gusto mo apply, mga trabahante mo si yawa. Kay ang yawa malampuson kay iyang kompanya dinis kalibutan. Daghan kay siyag laborers naa sa internet nagsigig kiay-kiay nga hapit way mga sapot kana mga laborers na siyawa. Kanang panahon sa mga pistas kapilya siging disco, siging sugal, kana siging hubog-hubog, mga laborers na siyawa. Siging pamaligya ng mga siyabo, siging baligya ng siyabo, siging suyop, mga laborers na siyawa. Hasta pagay din simbahan, pagay liborer ang yawa. Kanang magsulob na mga ana-ana lang dinhi, pakita-kita ng mga kanal-kanal dinhi.
Kana mga laborers na siyawa hasta pari maliburer. Jutay ra gyud ang mga ngani nga tinud-anay. Unsa may trabaho sa mga ngani? Ang trabaho pagtigom sa katawhan. Pagtigom. Unsa may buhaton sa laborer sa yawa? To scatter and to kill people. To scatter. Kana bang mag-away gyud, magkinihaay gyud, maggubat gyud. Pero ang sa Ginoo mag-usa, tigom. Matod pa sa unang pagbasa, magkatigom ta. Nya matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kita Ang iyang lungsod, ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Tigom. Magpanon ta, tigom. Ana, munay atong ilhanan nga ikaw under kas Ginoo. Nakaron kay nag-hire man ang Ginoo, unsa may mga qualifications. May sanang na qualifications. Ang usara gyud qualifications Ginoo, kinsa tong kamaong mohigugma. Kinsa tong kamaong mohigugma pwede nang i-hire. Kinsa ninyo dinhi ang kamaong mohigugma? Ta sa kamot. Ha? Di mo kamaong uban? Na, sargod taon mo, di mo kamaong mohigugma? Kitang tanan kamao. Sige. Hibaw ko katungo mo isa, dili na gustong mohigugma. So, mao na nay sunod nga requirement. Kamao nya gustong mohigugma. Kay naman say kamao pero dili gustong mo practice. Kanang kamao unya gustong mohigugma. Sige, lingiyay mo tupad. Ing na mga playta. Mga playtas Ginoo. Kanara may requirements. Kamaong mohigugma, wa naman ay question, kamao man tana, gustong mohigugma. Nakaron unsa may sweldo? Kita mga apply ta, moingon marita, pila may sweldo dia? Unsa may reward? Ang una, tagaan ka og gahom. Unsa may gahom nga ihatag? Matud pa diri sa ebanghelyo, gahom sa pagpapahawa sa mga yawa, pag-ayo sa tanang matang sa sakit, o gahom sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Di mo ganahan di mo ganahan gahom. Gahom sa pagpapahawag yawa. Nya dili gani ka mo apil ni Kristo, automatic giyawaan na ka. Kay wa man kay gahom, di ang yawa mo so dayon nimo. Pero mo apil kang Kristo, abisan ganing mo apil ni Kristo, na pagiusan na yawaan si Judas Iscariote. Niya may niapil 12 ka buok na yawaan pag yung usa. Kay kana manggong yawa mga igsoon, maningkamot gyud na siya sod bisan pag unsaon natog ali. Samot nagyugwa tay gahom kay wa ta mo sunod ni Kristo. So mo nay sweldo gahom. Ana unsa pag lain nga paagi nga para mahimutang or ihatag sa Ginoo nato, in addition sa gahom, tagaan ta niya og permanenteng kalinaw, permanenteng kalipay, o permanente nga katagbawan, lasting peace, lasting happiness, and permanent satisfaction. Nganong wa man mo makonvince? O, kinsay mo apply? Tasa kamot. Ng-apply na. Galista ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ron gatanaw, galista. Sige, galista na. Ang Espiritu Santo nagtanaw ron. Wag pag yung mga apply. Sige. Doon na pag yung katapusang reward. Basta mo apply ka, unya mahard na kas Ginoo, automatic na ka nga dunay puy-anan, house and lot sa village sa Ginoo dito sa langit. First class village.
nga wa na giditoy buangon, wa nay kasakit, wa nay kamatayon, wa na say bayronon ni adtong maong village, libre tanan, pero first class ang imong matagamtam. First class nga pagkaon, first class nga ilimnon, first class nga puy-anan, o mga first class nga mga silingan. Kinsay mo apply? Daghana na aning qualifications eh. Ang unang buhaton, mupalit mog slot. Oh, nga naman, love makaha. So ang unang buhaton, mubayad kag entrance fee, palit og slot, di bitaw. Kining atong slots dinhi, kining atong mga projects, mga activities sa simbahan, these are opportunities aron maani nato, matigom nato ang katawhan sa Dios. Mao bitag atukod tag kumbinto nga naay social hall, naa say dako-dako nga space aron anha nato tigumon og atong pandayon ang mga katawhan nga gustong mahimong kauban sa panon sa Ginoo. Nganong mopalit man ta nang yuta dihang dako-dako, anha nato tigumon ang mga katawhan sa Dios aron anha ta magpadayagay sa atong mga paghigugmaay ug pagpalambo sa atong kinabuhi. Sayang kayog magbuwag-buwag lang ta anha sa cellphone, tag sa tag cellphone, tag sa tag computer, tag sa tag higdaanan, tag sa tag balay, nya way tinagdanay nangasakop na tasyawa ni ana. Magtigom ta dinhi ana. Muna salamat sa namalit og slots. Ang ato rong SBF DAG nahalina na ta as of yesterday og 25,757 slots na. Pakpak. Niya kay naaman ko'y kasaulugan, karong 22, June 22, ika-19th year naman ako sa pagkapari. Kung nalipay mo sa akong pagkapari, isip laborers Ginoo, hala palit mo usalang kaslat, 11 minos. Anong mura mamog nasubo? Nya, kamong mga gibless sa Ginoo, financially blessed mo, palit mo o appeal mo aning atong 19 slot challenge. Unsa man ang 19 slot challenge? Kutob karong 22, palit mo og 19 ka slots sa SBF DAG. Mo worth ni og mga 9,500 pesos or 10,000 pesos. As of yesterday, doon na 48 ka 19 slots challenge ang akong nadawat. Yes. Salamat. Ano ni makalipay na to? Nya, kutob sa mupalit dinhi na naagid mo'y sukli nga 100 times kung unsay inyong gipalit. Bago pa lang nga nianhi dinhi ang usasad ka grupo og may testimonya na sad siya nga grabe gyud ang iyang nadawat. Nako ayaw mog sintro anang inyong nadawat in return. Kay kana automatic man na siya. Sintro mo sa inyong gugmas paghatag. Di ang gyud ko moingon nga pag-apas mo anang ihatag kay simbako way ihatag. Ang nindot gyud ihatag gyud nga mahigugmaon. Pero di kita siruhan sa Ginoo. Mao na nagsige na sag-improve ang atong kumbinto nga gitukod. Atong tan-awon ang update karon sa atong kumbinto.
atong pakpakan ang atong mga contractors. Murag ready na para buhos ang atong third floor. Ato lang iampo nga ugma hangtod sa sunod nga mga adlaw. Maayo lang unta ang panahon, dili lang mag-uwan kay mao man na gyoy requirements nato magbuhos nga wa lang gid untay uwan. Ampo mo ha, luhod-luhurin ninyo. Nya mat-imagine nato abot na tag third floor, pila ka buok kabilya ang nagtinabangay, pila ka buok semento, pila ka buok bas, graba nagtinabangay aron mo barog ang lig-on nga building. Nya pila sad ka slots ang nagtinabangay og mga slatters. Ako lamang tagog slatters kamong sigig palit no. Kay naman ay terminong slatters kay do na may nibisita na to diri pader mga slatters admin ako nindot sa nang akwanda naman to'y paborito na ko mga group of singers, the Flatters. Nasa day, the Slatters, no? So, pila ka book slatters ang nagtinabangay aron makabayad po ta sa required financial obligations. So, nindot yun kaayo ang mga laborers sa Ginoo. Makamugna og nindot nga mga proyekto, dili makaguba. Pero ang mga laborers sa yawa, dili lang mo scatter sa mga tao, muguba pagyud sa hinimo nga mga nindot nga infrastructure sa tao. Sama na ron nga bungkag nga mga edifices o structures dito sa infrastructure sa Russia o sa Ukraine nga gubat. Grabe kaayo. Makagusbat gining instrumento siyawa. So, requirements sa laborers Ginoo, kamaong mohigugma, gustong mohigugma. Mosunod tas Ginoo, daghan kay tag premyo, gahom, kalinaw, kalipay, katagbawan o kabalaan sa kinabuhi. Manindog na ta mga laborer sa Ginoo. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay ug ilubong. Mikonsad sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, dinasig sa Espiritu Santo, sulod sa atong kasing-kasing, atong idangop ngadto sa atong Ginoo ang atong panginahanglan, isip iyang mga mamumuo, moingon kita, Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang simbahan mamahimong matuod nga katawhan sa Dios, nga nahiusa diha sa pagtuo, sa paghigugma ug sa pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang tanan mangandam sa dalan paingon sa kahiusahan diha ni Kristo, pinaagi sa pagbag-o sa kaugalingon ug sa balaang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga dinhi sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan, hustisya ug gugma ang himuong sukaranan sa paghanay sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang amahanong pagpangga sa Dios, muhupay kanila nga halayo sa ilang Pinoy-anan, sa mga idaran ug nagmingaw, sa mga kabus ug sa walay ikasarang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot,
Isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga ang mga nangamatay makadayon na sa himaya sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Ibobo ka namo o Ginoo ang Espiritu Santo nga maghatag namo gahom sa among pagsunod sa Ginoo isip iyang mga mamumuo. Dawata kining among mga pangamuyo diha sa nga among gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios niining pan ug bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag, ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas
Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimong makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasap kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, nila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa o kalinaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kung mahimo gitang mga mamumuo or laborers ni Kristo. Unsa to requirements? Mahigog kamaong mohigugma,
unya gusto nga mo higugma. Salamat sa nahigugma nato og mitabang nialagad nato karon ining misa ang atong mga pimag dito sa gawas, ang atong mga asherates, ang Eucharistic lay ministers, ang atong mga love offering assistants, ang atong lectors, salmista, ang atong mga sacristans, ang atong mga parish personnel nga mo'y nag-andam sa tong simbahan, ang nag-decorate nining atong mga altars, ang ato sad nga choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang atong mga nihimo karon sa ilang formal offerings, na may uban gikan dito mutabok pa dire, so ay na lang dito na lang mos basket kotob ha, hasta mga bata niya. Ang mga bata ayaw sad na sila og pasagdi nga sila ray mo ari, labi na gitong murag medyo di pa kayo relax, ikuan lang kanang kuyogi. So salamat ninyo nga mi-offer sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Ray og Mrs. Sani? GB, Hubay, and family. Masipang pakpak nilang tanan. Salamat kayo. So, mao na to ang atong update sa atong slots. Halina na tag 25,757 slots sa SBF DAG. Nga naapay 50,243 slots nga available, tag 500 per slot. Nga improve ng atong kumbinto, atong iampo sugod ugma ug sa sunod nga mga adlaw walang untay uwan aron unta mabuhusan na ug maayo sad ang pagkabuhos. Ato sang pasalamatan ang nagpahalipay nako isip inyong pari sa akong umaabot nga 19th sacerdotal anniversary karong June 22. Kalmong namalit og slots aron inyo kong tagaan og gift. Di man ko ganahan anang mga t-shirt uban pa diha, wala na kay nana koy daghan na. Ang akong kalipay nga inyong paliton ang slots kay para gina sa simbahan. Way problema nako kay bisag mamatay ko, ilabay ko sa daplisdan, okay ra na. Basta ang simbahan nga akong gialagaran atong atimanon. Salamat sa mga dunay extra na financial blessing og namalit sa atong 19 slot challenge. So, ato gyapon silang pakpakan ang tanang namalit. Salamat kayo. Padayon sad mo og suporta sa atong YouTube channel, Padresiano Ubod, aron do natay additional fund para sa atong charitable fund. So, muna ang atong dili na 153 ang subscribers wa na ma-update sa atong IT, mga 154 naman tingali na. So mo lang tanaw-tanawa ninyo nya og unsay so diha, mga misa ra may soda na, inyo lang nang i-open, i-view ninyo, nya i-like, i-share, nya naay mga advertisements inyo lang di nyo i-skip, do na nanay monetization nga musod sa atong parokya. Para gihapon na sa mga nanginahanglan. So, suportay. Sayang ra kay nastanan, inyo ra na isigig play. Samtang maglaba mo, maglungag, mangaon, or bisan gani magtuon, inyo ra nang i-play diha sa inyong kilid. Mga bata, tudluan ninyo. Daghan na kayo. Pilargo ng 1 piso kada adlaw. Sinang kag 1 piso kada adlaw, nya 154,000 kada adlaw. Kadako na natog magamit sa atong charitable fund. Pero mura magwa mo ganahin mo open sa atong channel. Ganahan maginwadtong magbilangkad-bilangkad, bahala mo di. Bahala na mo di ay. So wala nya dayon katapusan pahinomdom nga mosunod lang kita sa atong pimag, sa atong mga asherates alang sa luwas o hapsay nga pagsimba. Nya padayon sad moghatag sa inyong love offering para sa atong parking areas o sa atong mga CRs kay nagamit gyud kay na nato. Salamat kay ninyo nga nagsigig hatag sa inyong love offering.
Ako ning balikon pagsulting, ayaw mo gritsog agi ana. Naman na yung mga boxes di ay nigtuyok ninyo. Naman na di ay love offering box. Musaylo gani mo ana, pasabot na miligro inyong kinabuhi, no? Ay gimog saylo ana, balaan ra ba kay na love offering ko na god inyo lang sayloan. So, salamat sad sa midala sa inyong mga bata dinhi og mitudlo nila unsaon ang maayong pagsimba. So, atong pakpakan ang atong mga children. Salamat kayo mga children og kamong mga parents. Og labaw sa tanan, atong i-greet pag-usab ang mga fathers. Happy Father's Day. Pakpak sa mga fathers. Yes. Manindog na ta. Ay, di aday ko'y nalimtan. Gamay. Lingko deyo sa'yo. Sorry kayo. So, na magkatiguang na ta. Na malihog di ay nato ang Archdiocese of Cebu through 5 loaves and 2 fish incorporation in coordination sa atong Commission on Worship. Magpahigayon sila og fundraising at the same time catechesis about dressing kanang unsay atong pagsinul-uban panahos misa nya is kay ni nga catechesis. It is top designers in a night of fashion and dinner for the benefit of the fire victims of Cebu City and other charitable activities of 5 loaves and 2 fish incorporation. So adto ni sa karoning July 12, 2023, 6 p.m. adto sa Waterfront Hotel and Casino, Cebu. Nya adto dito makita ninyo ang mga kalain-lain nato mga models nga ilang gi-perform, mga international standard nga mga models, kuyog sad sa ato mga fashion designers nga mga Catholics, ilang i-promote unsay proper dress code or dressing up panahon sa atong pagsimba. Example, si Edwin Au, o sa ka fashion designer, men's linen or line for worship. Mga laki, unsa may inyo isulob inig simba. John Iscario, nag-specialize siya og christening, unsay isulob panahos pagpabunyag. Si Maricho Tan, kanang reflection. Okay ba, unsa ning reflection? Philip Rodriguez, about weddings, mga weddings. Niya si Philip Tampos, about fiesta, mga celebration sa fiesta. Si Protasio, about mourning, kanang maglubong mo sa inyong minatay, unsa sa inyong isulob. Niya si Rain Manabat, Sunday's Best. Niya dayon napay all designers about Christmas celebrations, unsa ipang sulob. Malingaw mo ani. Nya mas malingaw mo kung buadto mo, nya mo palit mo aning ticket. 20 ra ka tickets ang gihatag ngan hinato, tag 6,000 per ticket. Nganong mura mamog dili ganahan? Sinan ka, muadto ka, makatabang ka sa charitable fund, kuan pagyud ka, ma-enhance pagyud imong knowledge unsa di ay mga nindot o pamaagi nga proper pagsulob, kakaon pagyud ka, kasuroy-suroy pagyud ka sa casino, Waterfront Casino, no? Hotel. Bitaw, kinsa tong naay extra niya mahiligon ani, mahimo sad mong agents sa pag-influence sa uban about dress code. Wata magbutang diyas gawas, kaya nga akong pamaagi, welcome tanan gyud welcome, pero atong ihinay-hinay og pakita nila nga mao ni ang dress code. Kay simba ko day og naay mo abot diri nga prostitute nga upagid kasod og simbahan niya, nagspaghetti siya, naggamay na lang igitabon diri, abi niya og mura ra ni club ni pagsod niya di ra nato sa wayon, mulingkod siya kada niya lingi
nindot kay gipangsul magsige na ni sige ala ana ala kalain niya kita mo smile rata mo welcome ta niya inigsunod ang nagsod dire nga na feel niya nga welcome kay siya igsunod ang sod makikuan na siya say di na ko musuluban mulahi ko dito ana nya lipay man siya kay gidawat kaysa diha palas pultahan ato na uli samay magsulog ilis dito pag-ilis dito maingon din na siya animal man din yung mga tao din mauli na lang tayo wa man din ikalainan sa dito nga kung ano rata i-reject rasad ta mo na i-welcome na ko kay unas tanan malipay sa kong mutanaw na yun di ba malipay kong mutanaw nga naay musod ingon ana pasabot natandog siya sa Ginoo kamo no inyo gitang taganon sige na manindog na ta ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.